Ang mga Hudiyo miangkon nga sila pinili nga katawhan sa Dios, nga sila giangkon nga mga anak sa Dios. Niabot si Jesus usa ka Hudiyo og iyag yung giklaro pagsulti nga siya gikan sa amahan og siya anak sa amahan, bugtong anak sa amahan, dili sinagop kung dili gikan gyud nga gipanamkon gikan sa amahan niya. Wa may motuo kayo niya. Iyang giingon, ang mga propeta nagsaksi nako. Si Juan nga magbubunyag nga gitawag og the greatest prophet among all prophets, nagsaksi sad mahitungod ni Jesus. Nya niingon dayon si Jesus, wa man ko magkinahanglan sa pagsaksi ni Juan, kay si Juan kadiyo trang nagsulti. Hibaw mo pilay edad ni Juan nga magbubunyag nga namatay na siya? Hibaw mo wa parihata, wa sa hibaw. Pero atong subay-subayon si Juan maguwang lag mga unom katuig ni Jesus, unom kabuwan. Kay si Isabel nga inahan ni Juan igagaw ni Maria, 6 month ang iyang tiyan sa nagmabdos na sad si Maria. Unya si Juan gipunggutan sa liog samtang si Jesus nagsugod pa og sangyaw. Mautong pagkaputol na sa liog ni Juan, si Jesus na mo'y nagsigig sangyaw. Nya si Jesus nagsugod og sangyaw mga 30 years old. Pila may edad ni Juan na putlas liog? Di man sa demo ka maong mo kwenta. Mga 30 or 31 anyos putol ng iyang liog. Muna ningon si Jesus, nalipay mo ni Juan nga nagsaksi nako, pero kadiyo tratong iyang kahayag. Dunay nagsaksi ni Jesus nga matud pa niya di gyud mamatay. Ug unsa man ang mga buhat nga iyang gibuhat, ang mga buhat sa amahan niya. Kinsa man ni ang gibuhat niya? Ang pinakanindot nga iyang gibuhat mao ang pagtukod nining atong simbahan. The founder of the true church is Jesus. Sige, lingay mong tupad ing namimbro ka aning simbahan ni Jesus. Wa gyud mo lingi ang uban, di mo gusto mamimbro. Kinsa man dinhi ang sakop aning simbahan nga gitukod ni Jesus, ta sa kamot. Uy, unsa man din mong uban? Oh, kaway klaro. Tanawa mao nang usahay sa wayon lang tas mga protestante, kay mas suhito pa sila nato. Nya ila dayong tuison ang kamatuoran, awa na, paphanata. Kanus aman ta nahisakop niining simbahan nga gitukod ni Jesus, nga gibuhat ni Jesus, nga mao na ro'y buhing saksi nga si Jesus mao ang tinuod nga Mesiyas, nga si Jesus mao ang tinuod nga anak sa Dios. Unsaon man nato nga masakop ta? Pinaagi sa sakramento sa bunyag. Kinsa dinhi ang gibunyaga na? Taas ang kamot. Kanang nabunyaga na, ang way bunyag ay magpataas. O kamong tanan nga gibunyagan, kitang tanan nga gibunyagan, inigbunyag nato, masakop dayon ta sa simbahan. Nya gitawag man ni Kristo og lawas niya, masakop na ta sa iyang lawas. Arog unsay buhaton sa lawas, unsay mga maayo nga naas lawas, maapil na ta. Muna inigmisa sa simbahan, apil na tong wa manimba nga mga binunyagan sa grasya. Anong inyong kong tutukan? Example ha, sama anang inyong koko. Kanang koko sa inyong kamot or tiil. Motobo ba na? Dili. Nganong nitobo man na? Kay nagtapot mas lawas. Nyaon sa may naas lawas, nutrients.
Pero kinsa may mukaon og nutrients, ang baba. Ang baba ra og ang kamot magtinabangay. Ana. Nya ipasa dire, igaling sa tinai, ang kuko wa gyud mo apil. Pero inig-distribute na sa nutrients, apil ang kuko. Bisag wa siya mo apil og usap. Apil na ng inyo mga buhok. Apil na ng inyo mga tanan dihang motubo. Bisag wa mo apil og kaon, maapil sa nutrients. Ngano man, sakop man sa lawas. Mao na ang tanang binunyagan, maapil. Nya unsa may buhaton, ang sugo sa simbahan, inigkataw gyud sa bata, nagdanag original sin. Nya aron mahimo din siyang anak sa atong Dios nung Amahan, masakop sa simbahan, bunyagi gidayon. As soon as possible. Ayaw naghuwat-huwata ang baboy, ang mga mangogos, ang amahan nga tuas abroad, ang kabit nga nakapaanak nga tuas abroad. Ayaw huwat-huwata. Inigkatawag yung bata as soon as possible, mga 2 weeks, 3 weeks, labing dugay, 1 month, bunyagi gidayon. Aron maapil dayon siya sa grasya sa simbahan. Anong nangaluya man na inyong naw? Wa mo malipay nga mauna di ay ang kanindot sa bunyag. Nya gitawag ning bunyag og the key sacraments, ang yawi. Kay di gani mabunyagan ang tao, dili siya makaapil sa ubang sakramento. Nya unsa may buhaton sa mga ginikanan, kinahanglan sad ang ginikanan nagpuyo sa buhat or espiritu sa bunyag. Unsa may espiritu sa bunyag, limpyo. Malimpyuhan man ta ang kuyaw kung ang mga ginikanan nagpabunyag sa bata pero way mga kasal, nagtipon-tipon ra, nagpuyo-puyo ra, maunay mga buangon. Sige, lingi ako na imong tupad na wa ka nagpuyo-puyo. Sige na. Dagan kay diri simbag misa di Galio, magsige pagpangayo sa Ginoo, Ginoo tabangi taw ko, tabangi ko nya wa ay kasal buangon. Mo na dili pwede nga ang ginikanan magpabunyag og bata, nya ang bata ray bunyagan pero sila dili mudawat og sakramento sa kaminyoon. Hugaw mangyapon na sila. Ang bata human gilimpyuhan, mahugaw ra sa nagbalik kung ang ginikanan way mga kasal. Unsa may buhatos ginikanan og di pa pwede magpakasal, magbuwag usag puyo. Nya wa nay hikapay, wa nay tinukhangay, nya mangumpisal. Nya magtigom usa og kwarta og kun handa na sa pagminyo, balik magpakasal dayon, humagkasal, tinukhangay na sad hangtod mga matay. Wa na gina siya wa na ginay kuan, wala na nay hugaw. Aron matabangan nga ang gilimpyuhan pagbunyag dili mahugawan pagbalik. Nya kinsa may kuhaon nga mga mangugos sa bunyag, dili pwede mangugos ang mga protestante o laig tinuhuan. Bisan pag-imo ng igsuon, bisag imo pa ng igagaw, bisan pag-imo pa ng amo sa imong trabaho, di pwede mangugos sa bunyag ang dili active Catholics. Kung pwede sa dili pwede mangugos og bunyag ang nagpuyo-puyo, ang labi na ginang naglibin-libin nga same-sex union, kanabang nagsupak sa sugo sa simbahan, dili pwedeng mangugos sa bunyag. Importante kay na. Bisan pag muhatag pa na siya mugasto sa tanang resepsyon, di gina papilog kogos, dawata lang ang iyang gitampo nga kwarta, ayaw lang siya ilista isip godparent. Nga naman, ang obligasyon sa nangugos, second parent, nga muumol sa bata, nga magkinabuhi, isip anak sa Dios, dili anak sa yawa. O niyag naglibin na sila, pulos laki. Niya, mau pagi mangugos. Unsa man niya puyan sa bata. Ay lang mo kasuko na ako. Total nagtinarong mangkog sulti nga makaluwas. Kay kaluwasan na ni.
Muna diri sa atong unang pagbasa ing sa wa nay mga langyaw nganuman ang tanan maluwas na basta mo dawat sa Ginoo. Di na ta langyaw, mahimo na tang kabahin sa simbahan. Nakaron ikaduha, unsa may sunod buhaton sa gibunyagan? Unsa may sunod buhaton? Mo trabaho, magpuyo, isip anak sa Dios. Kay di sa ka magpuyo isip anak sa Dios, murasad ka og bahin sa lawas nga na-paralyzed. Kakita na mong taong paralyzed? Kanang imong kamot, nagtapot sa lawas pero di na mo function. O sa mahitabo, magkuko na, maganay. Kanang imong baba, di na mo function, mahiwi na. Hiwi. Di ba? Kana sa mga tao nga dili manimba, musimbalag misa di galyo, mauna sila yung mga hapit na maparalyze. Kana sa mga binunyagan nga di na gyud musimba, ang sunod na sang simba unya na sa dinig abot sa kasal, di na sad mangumpisal, kana paralyze gid na. Nga sige, lingay mong tupad, ing nawa ka maparalyze. Ako kunong suwayan, now na to, di ba mo paralyzed? Naghimo gani mo ani, paralyzed mo. Example, kanang nagdumot sa iyang isig katao. Paralyzed na o dili? Paralyzed. Kanang nagsigi og pasaylo sa iyang isig katao. Unsa na? Paralyzed? Dili? Dili, paralyzed. Kanang nagsigi og pangdingil anang utang, paralyzed na? Dili? Paralyzed. Kanang di gyud maningil og utang, unsa man na? Dili, paralyzed. Kanang gasigig tinukhangay, nya manag-uyab pa, magsigig tinukhangay, unsa man na? Paralyzed? Dili? Dili. Paralyzed na, paralyzed. Kanang pari nga magsigig baligyag slat, unsa man na? Paralyzed? Dili? Dili, paralyzed. Kana sang parishioner nga magsigig palit og slat, paralyzed? Dili? Dili, paralyzed. Kanang manghatag kag bugas, manghatag kag mga pinaskuhan, paralyzed na? Dili? Kanang imong ayuhon ang mga balay sa mga nangagubaon og balay, imong ilisang atop, bongbong, paralyzed na? Dili? Kanang mangural silang balay, nya wanay agianan ang silingan, paralyzed na? Dili? Kanang patakalag parking sa ilang sakyanan, anhanas karsada i-parking, unsa na? Paralyzed? Dili? Paralyzed. Kamao man day mo. Kanang asawa nga magsigig ingon sa bana, I love you every day gyud, paralyzed na? Dili? Dili, di na paralyzed. Kanang bana nga nagsige nalag hapyot sa manok, siging hapyot sa manok, wa na gyud kahikap sa asawa, paralyzed na? Dili? Paralyzed. Kanang mga anak nga magsige nalag duwa sa computer, di na gyud mutagad sa ginikanan, di na gani gyud di na gani mutabang sa mga buhat, o sana paralyzed? Dili? Paralyzed. Kanang mga ginikanan nga magsigig atiman sa mga anak, bisan pag mga tapulan iyag yung panggaon, bisan pag di mutabang iyag yung atimanon. Unsa man ang ginikanana? Paralyzed? Dili? Karon, kinsa ninyo dinhi ang dili paralyzed? Asa kamot? Ang dili kaisas kamot, paralyzed. Kaklaro, ana? Inyong mga naong. Kining tanan, mga igsoon, mauni makapahimo natong active part of the body of Christ. Aktibo nga mga binunyagan. O mauna ni ang magmatuod, maghimong saksi nga kita tinuod nga mga anak sa Dios. Katapusang lingi sa imong tupad. Niya og nagtugtog na kablita. Ing na ayaw kalimot, anak ka sa Dios. Sige na. Lingi aba, og di mo kanang wa mo linga, hapakarago ng naong ayaw kalimot, anak ka sa Dios. Sige, manindog na ta mga anak sa Dios.